pista biyag iglilihi. Ano man iglilihi? O sabot anang iglilihi? Unsa nang iglilihi? Kaya mga young ones, kasabot mong iglilihi. Ay sambingay. Palo ba mo nga daghan kayong mga igsuon nato nga ang igsuong beloved pastors nga naghaling og debate tungod aning Maria. Basta maingon na ganig Maria, maglagot jud na sila. Namoy mga kailana, namoy nagkainailhan. Basta maingon nag Maria, ilahayin ng makakita silang mga image Mary bisag unsa ila nang pangdugmokon. Minaw mo? Ilan? Maglagot yun sila. Baka nang lagot. Ibig sabihin, naong ka na maglagot ka. Makakita ka magpangungot. Dugmukon. Unya human, ila ng pamunalan, tanan, martilyohon na diya. Diya ibutang nila og sako. Nya uman, ibutang sa sako, ipunon tanan, itambog sa dagat. Kung ikaw nakatanaw, nga katoliko, maun sa mga? Ha? Sa ibuhaton. Maglagot mo actually kining ato ang gisaulog karon di Immaculate Conception. Piyesta iglilihi. Immaculately conceived without original sin. Kini atong gisaulog dire nga Immaculate Conception nga daghan kay nagsaulog karon pero daghan ang wa makaibaloon ngano ug unsa ni siyang nahitabo nato. Unsa dining Immaculate Conception? No. Sa atong bahin mao na no katong pastor nga naglagod sila. Usan nila kaila kay no a very close friend of mine, Brother Noe Dura. I don't know if you know him. 19 years in the ministry of pastorship. Iyang mama, iyang papa pastor, iyang igsoon pastora. Ay tanaw ato ni upload niya. Grabe kayo. Sa iyang pagkalagot sa inahan, pangdugmo ko ni panglabay, pero karon, arong panahon na converter na siya. Kay kini mga pastor, kugihan man ni sila kaayo magtuon gyud og Biblia. Lubigon pa mo kisa may magbasa og Biblia dinhi. Kini atong gisaulog karon, hilabihan ka sa kung saon pa nimo. This is a dogma. Sa man ang dogma sa simbahan? Teaching, yes, teaching. Nganong dogma man? Saan yung doctrine? What is the difference between doctrine and dogma? Kining dogma ineffabilis Deus, approved and kanang kuan ni Pope Leo the 12th, if I'm not mistaken, iaprubahan kini nga tinuod nga nahitabo. Ug mao ni ang karon atong ang kanang panghitabo sa Fatima, ang tanang milagro kabahin kang Maria, nahimo siyang kanabitong affirming yun nga tinuod. Kay mao man ni ang atong pagtuo og doktrina og dogma sa simbahan. Ya, harita sa nganong nasa ulog man nato ni kay tungod the solemnity of the Immaculate Conception as a holy day of obligation. Mao nang naamo karon siguro kay perting daghana. Kay ngano man niari mo? Holy day of obligation biya pader. Pista biya iglilihi. Ano man nag-iglilihi? O sabot anang iglilihi? Unsa nang iglilihi? Kasi mga young ones, kasabot mong iglilihi. Ninot, unsa nang iglilihi? Kay daghang kay mangumpisal ba? Wala ko kasi ba pader, labi na sa piyesta iglilihi. It's about our celebration. Pero what is it for us? Labi na ni panahon sa Adbyento. It is a time and kanang call for us to a renewal. Kinahanglan paningkamutan nato nga makausab ta. Usahay lagi no, o dili nato matuhog kining unsa importante. So balik ta ng pagtuo nakadala na ngadto didto sa imuhang mas lawong pa nga pagtuo. Naghatod ka na og nindot nga panghitabo sa imong kinabuhi og nakapakonverter sa mga tao. That's a miracle. Lisod mga igsoon, kining pagtuo dili kinahanglang makita nimo. Kinahanglan naguna siya diha sa imuhang kasing-kasing. Ang labang importante kita misalig o mituo niining atong dakong kasaulugan ang dogma sa Immaculada Conception aron mas masabtan pa nato nga kinahanglan ato gyud ning mapuy-an sa atong kinabuhi.
inaot pa unta. ay sa